Si Jesus nagpadayon sa pagtudlo isip sumpay niadtong gibasa kagahapon nga kadtong pinialan nga tikasan. Naningkamot siya nga naa siya'y mga higala nga mudawat niya kung taktako na siya sa iyang katungdanan isip pinialan sa iyang agalon. Karon pamatud-an ni Jesus nga ang paggamit di ay sa kwarta magsugod gyud sa atong paghigugma sa tag-iya sa kwarta, tag-iya sa bahandi nya. Kinsa man ni siya? Ang Ginoo. Muna ingos Kristo, dili pwede nga higugmaon ni mugdungan ang kwarta ug ang Ginoo, kay ang Ginoo siya may tag-iya sa bahandi. Ang bahandi ikaduhara nato nga higugmaon, gani di gyud nato higugmaon gamiton sumala sa atong paghigugmas Ginoo. Musta maron ang inyong kwarta diha? Inyo bang gigamit sa paghigugmas Ginoo o sa paghigugma sa inyong kaugalingon? Mao nay resulta sa atong pagkatintal sa yawa. Muna kining namalit og slots dinhi simbahan og sigig tabang sa simbahan bisan asang suukas kalibutan, mao ni sila ang nakapasar-pasar nagjutay sa giingon ni Kristo. Giingon lang akong nakapasar-pasar kay wa man say siguro nga mohatag ka dinhi unya human daw kay kasuban nga silingan sige sa kadto kasuko nya dinhi simbahan buutan kay kastanan, di gyapon na mao. Kay nganuman ang gusto ni Kristo mahigugma kita sa usag-usa samas paghigugma niya nato. Muna diri sa unang pagbasa gi-describe ni San Pablo ang iyang kalipay tungod kay ang taga Filipos gasigig tabang niya. Matud pa niya, kamo ra gyud gasigig tabang nako. Pero si San Pablo mismo sa iyang kaugalingon kamao kay siyang mopuyo bisan pag naay kwarta o ruway kwarta. Nganuman ang iyang gihigugma ang Ginoo man, pero sa dihang mihatag ang taga asa man tong dapita? Pilipos ba to o mo lagi taga Pilipos. Sa dihang nihatag ang mga Philippians ngadto niya sa hinabang nga salapi o uban pang mga iyabang ikinhanglan, ang iyang gisulti diri niingon siya, gisangkapan ko ninyo sa mga butang ug tungod niini nahimo ni siya kaning inyong gihatag nako nga usa ka halad nga makalipay sa Ginoo, humot nga halad. So kana ding muhog muskulikta dinhi simbahan, humot din ang halad, malipay din Ginoo ana nya. Kanang di gyud muhog og kulikta, baho nga halad. Humot man nga halad makapahimuot sa Ginoo. Karon di ka muhog, lingiw-lingiw ra ka, ditso jud kag kabaho, muna ngadto jud ka manimaho sa impierno. Unya unsa may gisulti ni San Pablo nga mao say gisulti ni Kristo siya mga apostoles. Niingon dayon si San Pablo dire, og ang akong Dios uban sa naghingapi niyang bahandi diha kang Kristo Jesus magsangkap sa tanan ninyong mga kinahanglan. Mao bitaw na mga igsoon, ako man gid na siyang pruibahan og wa gyud ko pay nakakita nga tawo nga milalis na ko ana nga ang tawo nga manggihatagon, ang tawo nga maluluyon, ang tawo nga aktibo kay sa simbahan nga muhatag, di gyud magkalisod-lisod. Nga naman kay sangkapan sa diay sa Ginoo kita sa atong panginahanglan. Pangita mong tao nga tinuod yung matinabangon, kanabang mutabang nga dili mangayog bayad nga nagkalisod-lisod. Di gyud mo kakita bisan pag unsaon niya tabang generous na kay na siya, makaiyong ka hurot gyud ang imong kwarta ron, luoy kay kasi kag tabang niya, di ra ba na mo baos diha nga nang parian na, di ra ba na mo hatag nimo ang kulikta na nara na siyang bulsa niya, sige pa jud kag tabang giilad ra kana na mayuban maingon ana. Pero sos di gyud mahitabo nga magkalisod ang tao basta tinuod. Pero naa gani imong hatag unya nagkalisod-lisod,
Ug ay mo ginang sutaon, dili na tinuod nga manggihatagon, namuhunan ra na, mura na siya businessman nga mutabang ko diri, palit kog slot ni Father Siano kay ingon mas Father Siano nga basla nis Ginoo gatusan kapilo. Awa na nagnegosyo na kaana. Kinsa may baslan sa Ginoo kadto rang nihatag uban sa pagtuo nga kining akong gihatag gikahimut-an ni sa Dios, ug kun ang Dios na himuot kanako siya nay mag-igo nako. Kana mo nay buhata dili kay magsikag kwenta, wa pa man lagi gi-multiply og 100 na businessman ka ana. Ayaw ana. Ug mao ni ang kinaiya sa tinuod nga suod sa Ginoo. Unsa man mahadlokon sa Ginoo. Maol gina nga ang atong salmo nag-ingon, bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Maura ni kahadlok nga dili iya siyawa, kanang mahadlok kang musupak sa Ginoo, kanang mahadlok kang dili na mo hatag sa imong gugma ngadto sa Ginoo ug sa imong isig ka tawo. Mao nay kahadlok nga dalaygon, kahadlok na nga maghatag og kabulahanan. Pero kana ganing kahadlok nga mahadlok kong mapobre, mahadlok kong masakit, mahadlok ko nga biay-biayon, mahadlok ko nga ma-misunderstood, mga inana, bati ng kadloka, yawan o na siya. Huwag mo na diri sa atong ebanghelyo, niingon si Kristo, ang kasaligan sa gamay, kasaligan sa dako. Ang dili kasaligan sa gamay, di sad kasaligan sa dako. Naman ko'y usahay mo ingon ta, gamay ra kaayo ning salaa oy. Para nang mangawat ka, naa ka sa opisina, nya ang imong anak na ay requirements, mga kinahanglag mga bond paper, mga 50 kabuok. Nya kwaon imong bond paper, 50 ra bitaw ni kabuok. Bond paper man na imong kwaon, hatag nimo sa imong anak. Oy, kana di ka kasaligan sa gamay. Sa una bitaw, diha ako nagtrabaho sa bangko, niya ako may tigbalanse ba sa kanang transaction tanan. Niya na yung mga tellers nga usahay, di gyud kasaligan ba. Inigbalanse nila sa ilang blatter, anang ilang balansihanan sa mga siya man to kabuk abong tellers. Inigbalanse sa usa ka teller, overhead siyag piso, over ba ni sobra iyang kwarta kaysa iya ditong anang printed nga materials. Iya nang pangitaon niya mag-measure siya kinahanglan alas 6 makit-an ko na gini niya kung di siya kabalansi inig ka alas 6 iya dayaw nang kuhaon ang piso aron mabalansi na siya ang iyang actual nga kwarta balansi na sa iyang record pero wa gusto niya makit-edi ng diferensya. So inig overall na nako nga total dito inigbalansi na sa tanang transaksyon mo gawas man tong piso niya inigtanaw na ko sa tanang mga record nila pulos man balansi wa may gideclare nga overage. Ang resulta porte na kong pinangitaay maabutan kog tagalaunas kaadlawon abutan kog usahay tagalas 12 gabi kay ako mang tagsa-tagsa og tan-aw tong ilang mga blatter mura man kog maghimog blatter ug usab nakaingon ko nga mura ko anig nangita og dagong taliwa sa kakugnan ba ana hangtod yun makitaan ikaugma hahang kay akong mata kay uli ko mga hapit na alas 2 unya mata na sagsayo kay clearing na sad ikabuntag sayo kanang before ko moadto Central Bank ako ding hapiton ang teller presko pa kay ignaw magsudlay-sudlay pa dito sa iyang cage ako ding oy Inday, usahay sa elder, oy, nyora, nag-force balance dahil kasi imong blatter gabi sus mo katawar sa, ala, nakita ni mo dong, nakita ni mo, nako, kaibyan ni mong hapak ko na ni mong blatter. Unsa may pasabot ako, usahay kining atong ginagmay nga panikas, ginagmay nga dili, bitaw ta kasaligan, mubunga og dagkong kadaot sa atong isig katao. Muna kining atong pagpabakak, kining atong pagkaron ingnon ginagmay ayaw pagsalig ana kay daan ay dako nga giandam ang yawa nga impact anang gamay kay nimong pagpabakak. Panalitan ingnon kasi imong asawa bana ka
ngano sige makagtan-aw ng atong silingan diha nga mubo kay short ibog ana. Wow, oy, yabag ka diyan. Di ka makakita na aron na diya. Pero ang imong utok kun ana gud to, gaw nahuna na gud ka ato, kuha na kung number ani tiksan ko gini. Ana ba? Pero sige ka, usa maka diha, grabe sa nimo ana ka. Oy, ang resulta na buntis man. Pagkabuntis, gipicturan man ding inyong mga affairs dito, gipost sa social media. Asos ngadto gubot ng pamilya, gubot pa ditong imong opisina, ni viral na ka, perte na yung gubuta, lusno ang tanan. Abi ba nimong badara tong ginagmay-gagmay nga kani-ganing pamakak, porti madendako ag impact. Apil na san miya ng mga pari ko. Gana agbay-agbayan na mo na mga babae. Kana ba mga teenager, agbay-agbayan. Sos na amaday nag-video karon kay gigamit man tong bayhana sa pag-atake sa pari. Gi-accuse dayon ang pari og sexual molestation sa minors. Adritso dayong padlak dito sa prisuhan. Ana na kay kaning yawa ginagmay ra kaayong pamakak, himuon aniyang dako. Ang Ginoo sad ang gamay kay nato nga pagkamatinud-anon, himuon sa na niya nga mubunga og dagko nga mga kaayuhan. Muna, be careful of small matters. Matod pa ni Kristo, kinahanglan kasaligan ta, kinahanglan ang atong matag buhat magamay magmadako, makapromote gyud sa atong gugmas Ginoo o gugma sa atong isig katao.